Ato na gyud ng public knowledge nga karong panahon na daghang mga tao nga na-discourage na sa kinabuhi, labi na gyud dinhi sa atong nasod, nga daghan kay mga problema, daghang kapakyasan, daghang mga saad nga wa matuman. Unya nagani roy kamatuoran sa tibuok kalibutan nga mi-increase gyud kining hikog, suicide tungod kay despair na, wala na gyud paglaom. Gilingi imong tupad ing na wa pa ka ma-discourage ing na kono. Wa ka ma-discourage sa nang imong naong. Kamong mga asawa, wa mo ma-discourage sa inyong bana. Mga bana, saman, okay pa ninyo, inyong mga asawa. Wa pa mo ma-discourage sa mga batasan nila. Mga ginikanan, saman, naa pa mo'y paglaom sa inyong mga anak. Labi ng adik na kay sa computer, adik na kay sa cellphone, niya dili na gani maminaw sultihan, porti rabang tapulana, gadagko lang kaon, hugawan pagyod, niya pa eskwelahon, bogo pagyod. Nanagintanan ba? All of the above. Unsa man? Mao na ang atong simbahan mipili og tema para niining Jubilee Year. Jubilee Year pasabot panahon sa pagmaya. Mao na nga gipili ang Pilgrims of Hope. Nga makasabot unta ta nga kitang tanan nagpanaw. Dili ni mao dinhi ang tinuod. Agianan ra ni siya. Gilingi imong tupad ing na mubiya ra gyud ka dinhi. Ing na ba? Ang di mo lingi mo'y unang mubiya. Lingi asa, lingi ay mong tupad ba na sa madugay sa madali, mubiya ra gyud ka dinhi. Daghan man kayong nagsigig simbag misa di Galileo sa una, karon wa na taon katunga. Tuwa na sila sa Bahak o tuwa na sa St. Anthony or sa Manila Memorial. Tuwa ba kas Lanipga, no? Ito dapita. Yang musunod ana kana na sang imong tupad. Sa madugay sa madali, awa magisiguro kaabot pa na sunod nga misa di Galileo. Di ba? Ay kana be, lingi ako no, ing na siguro ka magkita pa ta sunod misa di Galileo. Ing na kono. Oh, why siguro oy. So ana pa lang dapita, kinahanglan mamalandong nata. Ngano mang mag-uol man ta dinis kalibutan, nganong ma-discourage man ta, nga dili man ni mao ang tinuod. Kano sa man ta ma-discourage? Kung ang dili tinuod, himuo na natong tinuod. Unya, ang tinuod, atong ibaliwala. Sama pananglitan, tinuod ba? Nga dili ta mamatay? Tinuod dili. Kusga. So, unsa man day kamatuoran? Nga mamatay ta. Unya, kinsa ninyo dinhi ang andam ng mamatay karong adlaw. Taas ang kamot. Oh, tanawa, di ba? Way ni isa. Nga naman, siging paningkamot nga dili mamatay. Nga di man na tinuod. Ang tinuod, mamatay man kita. Nganong anhamang kamulao manang magsigig ingon nimo kani kanani, kani buhatani, kani imnani, kay di jud ka mamatay. Oy, hilas go down. O magisiguro iguman nimo inom, mukilat dayon, maigo dayon ka. Wala, patay na. O magisiguro nga inigadto nimo anang unsa nang klasiha diyang mga machine nga imo kunong lingkuran aron mawa imong tanang kanser, ignaog nimo maligsan ka, awan na patay na. O man kay siguro nga 14 nimong kaon ana kay
Haron jud kuno himsog imong lawas kana gyung pagkauna kay kuang gina gidesign gina sa imong dietitian. Nya pag human ra di ay naglinog ra, nalusno imong balay, nadatugan ka samtang nagkaon. Patay na. Di ba? So ang kamatuoran mga matay kita. Apan mao na ang Ginoo duna siya gisulti dinhi nga dunay sunod. Mao na nga sa atong unang pagbasa gibutang diri nga sunda ang hustisya ug buhata ang matarong kaysa dili madugay luwason ko kamo. Pasabuti ay duna di ay kaluwasan gikan sa kamatayon. O kinsay moluwas nato gikan aning kamatayon? Ang Ginoo nga way kamatayon. Kanusa man niya gisugdag buhat? Pagkatao niya dinhis kalibutan, mauna na ang pagsidlak sa paglaom. Kay natao na ang manunubos, ang manluluwas. Karon, lingi agusab imong tupad. Og natog pukawa. Ing na maluwas ka ng naong nimo. Mao na ingon himua ang matarong og ang hustisya. Unsa may matarong? Kanang magsigi kag color sa imong buhok. Para sa Ginoo, tarong pa na o binuang? Kanang magsigi kag kiskis na imong kilay, tarong pa na o binuang para sa Ginoo? Kanang imong brown nga naong imong papution, tarong pa na o binuang sa Ginoo? Hustisya pa na o inhustisya? Ambot lang ninyo. Dili na ron referensya ang tao. Kay matud pa ni Jesus diri sa Ebanghelyo, wa ko magkinahanglan og saksi gikan sa mga tao. Kana yung gikan sa Ginoo. Matud pa niya ang kabubuton sa akong amahan, maunay akong saksi. Kanang pagsigi ninyo diha ron og puyo-puyo, wa mo'y mga kasal, puyo-puyo mo, matarong pa na o dili? Tubag. Kanang mga manag-uyab nga siging tinukhangay, way mga kasal, matarong pa na o dili? Kanang atong mga pariha og gender, unya magtipon-tipon, mura sag banag asawa, pulos laki o pulos babae, matarong pa na sa matas Ginoo o dili? Kanarong mga managsuon nga nagbinungulay tungod lang anang kwarta o mga kabilin, maayo na dili? Kanang mga banag asawa nga bisag nang lagom ang naong, mag-ingon lang yapon ining sunod adlaw, I love you very much, maayo na dili? Kanang naang kuan nagpautang, unya inig-ingon nimong sabta lang sa ako kay wa kuroy ikabayad, nya moingon ra take your time, maayo na dili? Naong biya ninyo. Kanang sigig pangutang, o nya di gyud mo bayad, sige lag pamakak, maayo na dili? Kanang sigig inom anang pills, taod anang kondom, sok-sok anang ayude para di lang yun mamabdos, maayo na dili? Ana panangtangan na. Kanang sigig paputol anang ilang saingan ana, anang laygit ba? O ana, maayo na dili? Okay ba o man di ay mo? Mo na ingong Ginoo, himua ang matarong og hustisya. Kay ako mong luwason, tagaan tamog kinabuhi. Mo na kaning paglaom day mga igsoon, mahitabo ra ni kung atong buhaton ang mga gipabuhat sa Ginoo o gibuhat sa mga santos, labi na gyud ni Jesus o sa mahal nga Birhen Maria. Ang akong i-share ninyo karon aron di mawa atong paglaom kanang letter H sa hope nga word. Unsa may letter H? Humility, pagpaubos. Si Maria usa gina sa iyang virtues nga nakahatag niyag paglaom bisag porting lisuras iyang naagian, daghang problema iyang naagian, kanang humility. Unsa man ang humility? Ang iyag yung generic anang meaning,
mao ang pagdawat nga way reklamo. To accept without complaint. Gilingi ay imong tupad. Ingna, wa kay reklamo anang imong naong. Sige. Ingna ko no, wa ka mo reklamo anang imong naong. Imo man ginang naong, wa kay reklamo. Mailhanan nimo mga reklamador kay dugay kay na sila mo buwag sa samin. Sige na silang tanaw sa amin kana mga reklamador nya daghan kay na sila usbon sa ilang naong. Kana mga impiernohono na sila. Pero kanang mga dili reklamador kanang mudawat ra gyud sa ilang naong, kausar na tanaw sa amin, ikakita niyang napay iyang naong, mulakaw ra dayon na. Kay madawat man niya ang iyang naong. Kung maglisod kag dawat sa naong nimo, samot na anang naong sa imong tupad. Ngay ko no be. Lingi ako na imong tupad, kayang dawato ng naong nga? Ang Ginoo mga igsoon, midawat natong tanan, way reklamo, apil natong nagkulata niya o nagpatay niya, iyagya pong gidawat. Kanindot Ginoo, no? Nya kanang mga taong kusog kay mudawat sa iyang isig katao, kusog kay mo pasaylo, kusog kayong mo sana muhatag og pasensya, maura ng mga tawhana ang dili ma-discourage sa kinabuhi. Mao na sila ang mga lig-on og mga baruganan. Di gina ma-discourage. Di sana sila magkusmod ang naong. Ana. Ikaduha nga kinaiyas mapaubsanon, magsubay sa kamatuuran dili sa bakak. Kanang mga taong mapaubsanon di gina mamakak. Kinsa ninyo dinhi ang wa kapamakak sugod adtong December 1 hangtod karon tasa kamot. Apolos gimo bakakon. Kanang bakak mao nay perting muguba sa atong paglaom. Ato mga politicians daghan kayong bakakon. Kami sang mga pare makaksana. Kanang mga bana, oy sos, bakakon kay na, pero ay kabalaka, otro sa mga asawa, pertin, bakakuna. Kinsa dinhing mga asawa habi, nga sugod atong December 1, hangtod karon, wa gyud mo kapamakak sa inyong bana, tasa kamot. Gamay ra man jud kay nang orasa. Panahon na. Adi na lang ko mangutanas bana, makak ngay asawa, bana na ba? Mga anak lang, mga anak. Children, kinsa ninyo ang wag yun mamakak sa inyong parents sugod atong December 1 hangtod karon tasa kamot. Ang natakdan sad mga children. Kinsa ninyo ang nakapalit nag-slot tasa kamot. Mayo kay nitugan mo tinuod. So sugod karon dawata ang kamatuoran nga kamo kay nanimba man mo, kinahanglan gid mo mopalit og slot gikan karon hangtod sa December 25. Ang di mo palit way kapuslanan ning inyong mesa de Gallo. Sige lamog kaos lugaw unya di mo palit. Wa na labo ta, wa labo. Oy, wrong to, wrong to. Ano? Dili, sige lang tagpangayos Ginoo nya dita mo paambit sa simbahan. Mao na akong sakto isulti, sipiat noon da. Pamoy-boy naman tong ako. Narabay lugaw da ini human. Salamat kayo kay ang atong lugaw slot tag 3,500, 72 ka slots to. 54 na atong halin. 18 na lang ang kuwang. Donate lang mo dito para kaon mo lugaw sige. 18, 3,500. Nya ang atong Santo Niño's Healing Gifts para ni sa ato karong Pasko nga selebrasyon, manghatag-tag mga pinaskuhan sa atong labing kabos nga mga kaigsuonan, kategory D nga mga pamilya. Unya ang ato sang tanan dinhing mga nag-serve sa simbahan,
mga mandated organizations o mga ministries nga nag-serve for the whole 2024 atong tagaan og pahalipay pinaagi og Christmas party karong December 27. Nya mugasto man taani palit mog slot nga tag 100 pesos bag-o ni nga slot Santo Niño's Healing Gifts. Tagaan mog daghang gasa nga makaayo ni Santo Niño. Kay kaning December ug ang January, Santo Niño gini nga mga buwan. Nataw siya sa Disyembre, gipasidunggan siya pagka January. Mo na ika January next year maghimo sa tadinhi og pista ni Santo Niño. Mo na tag 100 atong slot. 40,000 atong gibaligya, 1,511 pa atong halin, napay 38,489 ka slots nga available. Ako lang ning gisgutan tungod kay ang taong mapaubsanon manggihatagon. Ngano man kay ang tinuod gyud nga paglaom naa gyud paghinatagay. Mao na naa gani taong manggihatagon muuswag sad ang atong paglaom. Gilas na lingi sa imong tupad ing na pwede na ko manaygon sa inyo. Pwede ko manaygon pasabot manghatag ka. Nya kanang tanan nga manggihatagon di sa gidna sila makabsan sa ilang kanang kabtangan mag-anam ginag-uswag ang ilang kinabuhi kay saad sa na ni Kristo bulahan kamong mga manggihatagon kay kamo paghahatagan sobra pa sa inyong gikinahanglan. Kanang word nga Tagalog siksik liglig umaapaw or idasok uyogon ug mag-awas-awas. Mao na ang ibaw sa Ginoo sa mga manggihatagon. Di gyud ka ma-discourage bisag wa na kay sweldo daghan lang yapon kag kwarta. Bisag wa na kay trabaho, daghan lang yapon kag bugas. Bisag stage 4 cancer na ka, malipayon lang yapon imong naong. Oh, ana na. Basta manggihatagon ka. Pero kanang mga daw, bisag daghan pa kag kwarta, bugat yapon imong dughan og imong naong. Bisag daghan kay kag pagkaon, di nakaganahan mo kaon. Luod kay pagkaon. Bisag wa pa kay sakit, maglisod ka ginhawa usahay, maglisod pa kag tuog. Oh. Adi mo to, nangamatay na mo. Wapa? Sige, kadtong mamalit og slot, manindog. Ang di mo palit, manguli.